So, lahi-lahi mi, di pala sa itong una nga. Dito siya sa G sa trabaho. So, makasakay ko sa motor. So, karon magbaktas ko diri sa kabagmutan. So, walay dalan, no? Nagsumok-sumok ra ko diri. Ano, nabagnot ang dalan ko. Sumok-sumok yung ko diri. Lang. So karong buntag mga guys, guwapa kayo akong panisura, no? Kaya nagpagwapa manggug ko. Kaya maagi kog bagnot. Dapat magpagwapa ta kay ingon na ba nila basta daw na yung bagnot daw yung magyan. Na dili ingon nato ba. Nato dili ingon nato. Basig maibgan day tag dili ingon nato ani. Yatay. Kay joke lang nga mga guys kay siyempre ano ko biyagi aning niog no sa to lang agi lingaw-lingaw. So siyempre padungtag trabaho magpagwapa man jud ta kay atong customer ba sumiingon niya nga sab na tindira ay nga nagluspad man lang nya kanunay ka mag-smile ay sigmugot kay di ka mahalinan ana di ka mabalikan sa imong customer nag kuan di na mo balik di nakapalitan usap kay sikag mugot musigi kag mugot smile jud ka sa imong customer no para magbalik-balik ang customer ana diskarte dira doon naman ko sa karsada mga guys karsada baktas lang ta jud. Yamog baya kayo. Ay akong chinilas o parte nang danluga jud sa akong chinilas jud kay yamog man kayo. Sige lang. Agwanta lang ta ani, kayod lang gid ta ani. Ano ko sa kalsada guys. Ano ko sa kalsada. Giusig na ko sa iro. Ito na kay motor ng agi. Antay ko pasakay na ako, no? So, okay na pag wala ka, exercise dyan. Exercise dyan na siya. Paspasan ang mga lakang. Paspasan ang mga lakang. Para dili malit. Taas pa mang oras. Taas pa oras. Ito, nakasakay jud kong sir. So, mga guys, nakasakay jud ko. Oh, dara. Libre gid ni.
baktas dyan og taman. So, mga ito kong giingon kanina nung unta, makasakay ko gobo o pero no, nakasakay dyan ko si Konsihal. Si parang maya? Tata. Tata. Gas, punta na akong palit. Ay, o din, no? So, salamat yun kaayo, sir. Kuya. Abot na ko sa akong gitrabahoan. So, bye mga katingkuyan, katingkayan dyan.